kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Sumala sa giasoy no sa atong Ginoong Jesucristo sa San Juan Kapitulo 3 versikulo 14. Maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan, ang anak sa tao kinahanglan iisa usab. Okay, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama. Ato dayong gibasa no ang San Juan 3:14 no atong gikutlo. Kay ang atong pamalandungan og ayo ron kining mensahe sa krus. Narabay tulumanon no drama na dungog na to about sa krus. Og sanglit Biyernes mapud karon mo na nga huom kayo kay diha sa atong Santos nga Rosario mo man na kasakit, misteryo sa kasakit, nagsentro no sa kasakitan sa atong Ginoong Jesucristo. Mo na nga mo ni atong himuon nga topiko karon sa laing segment sa lamdag sa kahitasan. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, siguro wala mo kaalinggat o wala mo kabantay ba kung ano nga ang atong tinuhuang Katoliko. Maga simbolo man gyud og krus o krusipiho. O gani, no? Ang mga Katoliko o kitang mga Katoliko mangurus magyuda, no? Mangurus magyuda. Ang ubang tinuhuan, wala man sila ni ana, no? Wala sila ni ana. Tungod kay matud pa nila, dili ko na siya biblical, no? Wala ko na'y mabasa sa Biblia nga letra por letra nga nangurus ang mga tinunan o mga unang Kristiyano diri sa Biblia mao na nga dili po sila mangurus.
Pero mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw kung ato bang sundan kanang giingon nila nga wala manguros ang mga tinunan o mga apostoles kay dili mabasa litra por litra nga nanguros sila. Well, sa lagda sumaayong pagbalanse ba? Nakasiguro ka sila nga wala gyud tungod lang kay dili mabasa sa Biblia nga nanguros ang mga apostoles o ang unang mga Kristiyano. Nakasiguro ka sila nga wala gyud sila manguros. Ngano ba nganong nakaingon ko ana tungod kay dili manggod tanan nga mga nahitabo o mga gipangbuhat nila sa una na suwat sa Biblia. Ona nga kana kung atong balansihon ba kung careful yung kaita mo balansi. Ako di man ko magaingon nga wala gyud sila manguros. Tungod lang kay dili mabasa sa Biblia. Nga naman, pananglit kung atong kumalandungan ang Juan 21:25. Sa Juan 21:25, si San Juan nagingon, dili ang tanan kuno ang gipamuhat sa atong Ginoong Jesucristo na suwat. Kay kung sulaton pa kuno, nagtuo siya nga bisan gani ang kalibutan, dili kasudlan sa mga basahon nga kung sulaton pa kuno tanan. Buhi pasabot diha lang sa mga gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo. By the way, unsa man kayo ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo? No, ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo mao kanang pagpanudlo. Pagpanudlo o kanang pagmilagro. Nya niingon si San Juan dili kuno tanan nasulat, no? Unya diha sa ato po ka sa giasoy o gisuwat ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15, ingon siya nga barug kamo nga mga malig-on sa mga kabilin-bilin, sa King James Version, tradisyon, barug kamo sa mga tradisyon. By the way, lahi po itong tradisyon nga gisaway sa atong Ginoo, no? Kay naaman po yung mga tradisyon ang mga Hudyo nga gisaway, no, sa atong Ginoong Jesucristo. Gani kanang atong mga tradisyon sa Katoliko ilaputang kuanon ana atakihon kay nagsaway man kunog tradisyon si Kristo nya. Ila naman dayang gilahap gitanan, no? Wala nila ba ayuha o balanse nga kung moingon galig tradisyon ato sang sutaon ug unsa nang tradisyon diha nga gisaway. Okay, dili biya tanang tradisyon gisaway sa atong Ginoo. Gani si San Pablo, no, kining 2 Tesalonica 2:15, nag-ingon siya nga ang mga practices galing Kristohanon gitawag po niyang tradisyon. Ano man kay kana agong tradisyon bisag tanawon sa diksyonaryo, ini nga practices kana bang mga gibuhat nato nga dili lang kita mo'y nagbuhat ana kundi ipasunod po nato, ipasa po nato sa mga musunod pang mga henerasyon. Tradisyon gihapon na. Tradisyon gihapon na. Tradisyon. So katong mga Hudiyo sa una naa sila tradisyon nga gisaway sa Ginoo sama pananglitan ng ilang kinaiya nga aduna sila ikatabang sa ilang ginikanan pero dili nila itabang tungod kay moingon sila mualibay sila nga amo maning ihatag sa templo. Mao na nga dili may mo tabang sa among ginikanan kay amo maning ihatag sa templo. Suko ang Ginoo ana kanang klasihas tradisyon. Mao nang gisaway na niya. Og kadto pong mga Hudiyo nga mahilig ra kaayo og kalimpyo ra ba sa gawas nya sa ilalom bulingon. But pasabot nga perti kay sila mutuman atong mga seremonyalo sa daang kasabutan pero ang ilang kinaiya sa sulod dili maayo. Mao na ang mga example sa tradisyon nga gisaway sa Ginoo. Pero dili tanang tradisyon gisaway sa Ginoo. Ngano man kay ang mga practices nga Kristohanon alang-alang iyan ang sawayon nga kanang mga Kristohanon nga practices ipasunod man puna, ipasapasa man puna, tradisyon man gihapon na, di ba? Mao na nga dili tanang tradisyon gisaway o gidili sa Ginoo. Prueba ana kana laging 2 Tesalonica 2:15 nga nag-ingon si Pablo nga barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi wali nga binaba og sa sulat. No dili day tanan na sulat. So takdo pod sa giingon ni Juan sa Juan 21:25 nga dili lagi tanan na sulat. So, kung kanang duha ka premise, no, nga gikutlo nato gikan ni Pablo o gikan ni Juan, kanang duha ka premise makapangutana ta sa mga kanang moingon nga wala manguros ang mga tinun-an o unang mga Kristiyano
kay dili mabasa litra por litra sa Biblia. Na siguro nila. Oo, di ba? Kana para nako sa kuan pa sa lohika, no, sa makaingon man ko nga kung wala sila sa maong panahon, no? Walay bisag usa ka miyembro nila nga mo testigo nga wa gyud sila manguros, no? Makaingon man ko nga kanang ilang huna-huna, speculation lang, gitawag na sa atong argumentation o kung mag-studio ta og argumentation gitawag nag subjective conclusion, no? O speculation, no? Subjective, mingon kag subjective, imo ra nang pangagpas. Mas ang insakto kanang objective. Kanang objective gani paras ra na anang positive nga natumba. Dayon kung bana-banaon nimo dili nimo sukdon, ang imong bana-bana dili na matawag og objective. Pangagpas lang. So ang pangagpas posibleng matunong, posibleng dili kay wa man nimo sukda. Ang objective kanang imong yung gisukod. Kuha gyud kag kanang sukdanan. Dayon ang imong kwintada mao gyud takdo objective. Nya para sa nang moingon sila nga wa man gyud manguros ang mga apostoles o unang mga Kristiyano kay dili mabasa sa Biblia litra por litra nga nanguros sila. Oh, nasiguro nila. Buot ba ipasabot nga tuwa sila sa maong panahon? Nga makaingon sila nga makatestigo gid sila kay dili man ka tanan na sulat. So kadtong wa na masulat, nakita na mo kay nakita gid sa among mga mata nga wala gid sila manguros. Nakita nila nga ang mga tinuhuan gali ron nga sigig saway anang atong panguros, bag-ura man na sila. Bag-ura man na sila. Wala man na sila panahon gid sa mga apostoles. Mo na nga nila masiguro nga wala gyud manguros tungod lang kay dili mabasa sa Biblia. Pagkadaghang mga tinuod nga dili mabasa sa Biblia. Okay, pagkadaghang kaayong mga tinuod nga dili mabasa sa Biblia. Oh, for example, kadtong hitabo sa Inquisition, tinuod man to. Gani ila man ang iatake na to kita mga Katoliko. Kadtong nahitabo sa krusada o crusades na sa history, wala man na sa Biblia. Pero tinuod man na nga nahitabo gyud. O mo na example nga moingon galig nakahinumdum ko sa usa ka dili Katoliko ba, kung wa ko malimot Iglesia ni Cristo man siguro to nga nag-discuss mi anang basta dili mabasa sa Biblia dili tuhuan. Ako bito siyang giingnan nga brother man na ilang ministro. Ingon ko nga kung mao na kung dili mabasa dili tuhuan, pananglit pangutana ko nimo pila may imong edad. Ani ingon siya nga 42. O 42. Di ingon ko nga di ko mutuo. Ingon siya nga di magkamutuo nga 42 magyud akong edad. Ko matud nimo basta dili mabasa sa Biblia di tuhuan. Di man mabasa sa Biblia nga 42 imong edad. So di ko mutuo na base sa imong argumento nga basta dili mabasa sa Biblia di tuhuan. So, mo na bantayanan no mga tinahod nga tigpaminaw. Kana bang argumento nga basta dili mabasa dili tinuod. Nya karon kay dili man tanan nasulat sa Biblia ang mga panghitabo sa unang Kristiyano. Nakasiguro sila nga wa gyud manguros ang unang mga Kristiyano. Pero granting nga wala gyud no. Ang pangutana, dautan ba ang pagpanguros? Granting nga ang unang mga Kristiyano wa gyud manguros. Ang pangutana, tugtan ba ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo nga maghimo og simbolo sa pagka-Kristiyano nga mao nang panguros sa uwahin nga mga adlaw? Mo nay question diha kay kung moingon ka nga dili asa mabasa sa Biblia nga dili tugtan ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga mugama og kanang simbolo o timaan nga awahin na gigama. Kaya kung maingon sila nga, dili na pwede biritas nga kung unsa tong mga timaan nila sa una o kung sa ilang gibuhat sa una, maura gyud agoy, wagi nakapasar na to, wagi tinuhuan nakapasar, pananglit. Karon sa una, ang mga tinunan magwali, walay radyo, walay telebisyon. O gali, siguro mga pagaw, siguro itong magwali mga apostoles sa una. Kay labi nagdaghang tao maminaw, magsagitanay siguro.
Inya karon kay magsangyaw ang mga ministro, mga pastor. Kita ron, pwede naman radyo, pwede naman sa telebisyon. Nya kay wa pa man na panahon sa mga apostolis. Sa to pa, undangan ni nato kay nasayop ta kay basta wala buhata sa mga apostolis sa una. Dili na to na buhaton karon nya nga daghan man tang gibuhat ron nga wala sa una. Nasayop na tang tanan ron. Wa nay correct na to. Unya kanang atong Biblia, gibutangan naman natog numero, chapter, bersikulo, nga sa original, wa man abutangig numero. Di ba? Unya mga tinahod nga tigpaminaw, granting nga wala gyud, granting without admitting kay di man gyud ta kasigurado nga wa gyud manguros ang mga tinunan. Kay dili man gud tanan na sulat. So granting lang no nga wala gyud manguros ang unang mga tinunan o unang mga Kristiyano. Daotan ba kung kanang timaana i-develop o himuo na sa uwahin na nga mga sumusunod, mga eredero na. Wala na idili way mabasa sa Biblia nga kanang timaan sa pagpanguros. Gidili na kumo pananglit kung wala pa na buhata sa unang mga Kristiyano. Gani no, kung ayong balanse na to, daghan ka ayong mga tinuhuan ron nga nagsaway sa Katoliko nga daghan biya po silang gipangbuhat ron nga wala pa sa una. Sample kanang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo. Di ba na sila timaan nga kanang galing sticker? Kanang sticker gali nga tulo ka color, kanang pula, green, puti ba na kung sayop? Pula, green ug puti, no. Ila gali nang ibutang sa ilang kuan kanang ilang auto. Ilang mga sakyanan kana nagpasabot nga Iglesia ni Cristo sila kung naa sila anang istikira. Dayon isa pa kanang naay murag seal nila, ang seal. Dayon kanang seal sa ilang simbahan dia makita nimo nga naay seal sa Pilipinas kay diri man na nagsugod, wala man na sa Biblia. Awahira man na nila gihimo. Nya kanang ilang simbahan nga Gothic style nga kung buot na hunaon sundog ra na sa atong mga simbahang Katoliko nga Gothic pod. Mao na kay una man ning Katoliko. So mao na nga wala mas Biblia. Wa man giingon nga ang simbahan kinahanglan ang style Gothic. So awahin na gigama. Ya dili po na dautan. Ya mayon ka nga undangin na ninyo kay wa na sa Biblia. Ma-inconsistent sila na mga tinahod nga tigpaminaw. So mao na dayon ang lig-on gyud nato yung kana bang basihanan ngano nga manguros gyud ta, no? Bisag dili mabasa sa Biblia litra por litra. Pero by the way mga igsoon sa segment nato sa kanang Domingo ba na o katong programa na to kanang alas 6 gani alas 7 sa buntag diha na to na detalyhon gyud kay naapod mga daghang bersikulong gipanggamit ngano nga kanang timaan sa krus dili na siya dautan, no? Gani kung ayuhon na tog balanse ang naa sa kangit-ngit dili gyud gusto anang timaana, no? Ngano man kay kung ayuhon gud na tog balanse sa kanang Juan 3:14 maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa kamingawan katubang larawan si bitin, di ba? Gihimo ni Moises diha sa Números 21:4-9. Gisugo siya sa Dios ato. Kato gikutlo to sa atong Ginoo diha sa San Juan 3:14 kung wa ko malimot wa mo ko kadalag Biblia dire pero murag nagadumdum jud ko mo. San Juan 3:14 no. Correct me if I'm wrong lang kung pagkutlo, no. Katong niingon Gius Kristo nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbagas kamingawan kinahanglan ang anak sa tao iisa usab. Ang buot ipasabot ana siya, no? Kadtong kamatayon niya sa krus. Mao man to ang pag-isa ni Kristo sa krus. Unya kay mo lumoon sa significance ana? Ang significance mao nga kadtong larawan sa bitin nga giisa ni Moises nagsilbi tong tambal sa mga Israelitas. Kadtong napaakag bitin mututok ra kuno atong larawan sa bitin dili mamatay. Sa ato pa ang Dios di ay sa daang kasabutan nagmilagro pinagig larawan. Sa ato pa dili pud ay layo ning atong mga milagro pud pinagig larawan sa Katoliko kay naa day example pud sa Biblia nga ang Dios nagmilagro pinagig larawan sa bitin, no? Sa Números 21:4-9 mo po na ato pong kanabang example nga kung doon naman gali mga milagro pinaagig larawan maingon tag unsa may example ana sa Biblia Veritas o kato sa Números 21:4-9 nga nagmilagro ang Dios pinaagi sa larawan sa bitin.
Pero bantayan nato kay kung doon na po'y Katoliko magtudlo nga ang larawan mao gyud ga milagro, dili na mao. Kay ang larawan dili wala man ay gahom. Ang pagtulon ang Katoliko kung doon na may milagro, ang milagro gikan sa Dios. Ang larawan instrumento lang, but pasabot latayanan. Kung doon ay Katoliko moingon nga ang larawan yun mo'y ga milagro. Kana sayop. Kaya ang larawan mo'y gahom siyang kagalingon, no? Pagtulon ang Katoliko, parehas ra atong nahitabo sa Números 21:4-9 nga nagmilagro ang Dios gigamit. Gigamit ha, the word gigamit, no? Gigamit gikasangkapan ang larawan sa bitin. Dili kay ang bitin, larawan sa bitin nga mao gyud ga milagro, no? Pero mga Israelitas na sayop kay nagmilagro man kunog larawan sa bitin mo nang gihimo nilang Dios. O gihimo nilang Dios, gisuko ang Dios mo nang gipaguba ra pod nasa 2 Hari 18:4, no? Pero ang tinuod kung dili lang unta sila musimang, ang larawan sa bitin nagsimbolo lang sa presensya sa Dios. Gihimo lang tong kasangkapan. Maura pod na atong mga milagro ron sa Katoliko pinaagig larawan. Dili kay ang larawan mo'y gamilagro. Ang Dios mo'y gamilagro, pinaagi lang sa larawan. Paras pod anang sid-sid ba sa atong Ginoong Jesucristo diya sa Ebanghelyo. Iba milagro kay kadtong masakit nakahikap lang sa sid-sid sa atong sinina sa atong Ginoong Jesucristo na ayo. Inana ra gud gigamit ra ang butang. Gihimo rang latayanan sa gahom sa Dios. Dili kay mao gyud milagro ang butang, no? Maparehas ra gyapon atong gisgutan bas larawan. Ang larawan dili Dios. Pero kung himuon lang simbolo sa presensya sa Dios sama sa larawan si Keruben sa Exodo 25:17-22 dili na siya daotan. Unya unsay giingon nga iisa ko no. Unya giunsa man pag-isa ni Moises ang bitin, di ba? Pinaagig larawan. Sa ato pa dili pud ay daotan kung atong sabton nga atong iisa si Kristo pinaagig larawan. Ang katumanan ana kana man atong mga krusipiho ron, di ba? Di ba? Ang Katoliko may naka-igo ana. Kay giunsa man pag-isa ni Moises ang larawan sa bitin. Bitin, larawan lagi, kay ang anak sa tao kinahanglang iisa man pud. Ang unang pag-isa kadtog yung dugoon. Pag-isa ni Kristo sa krus katong iyang pagluwas gyud nato. Pero ang handumanan kita mo'y nakatuman, Katoliko ngano man. Dili daotan ang handumanan. Unsay giingon ni Kristo sa katong balaang panihapon pa. Buhatan ninyo kini alang sa akong handumanan. Sa to pa kining handumanan maayo di ay. Souvenir. Nya kinsa may nakahimo ana ron handumanan nga kita magkuan jog krusipiho de naagi larawan ni Kristo atong iisa. Sulod pa lang sa atong katedral naanay dako kayang krusipiho. Tuas tubangan na to. Tuas sa unahan, di ba? O kinsa may nakatuman og paghimo anang handumanan sa kamatayon ni Kristo sa krus. Ang pag-isa niya. Di ba? Inya kabalo mo nganong ang naa sa kangit-ngit nganong dili gusto ana. Kay kanaagong timaan sa krus, mao gyud ay simbolo sa mga Kristiyano. Back to the 4th century, hinumdum mo ato ni Constantino, basa ragon mo history. Unsay usa sa hinungdan nganong gihimo niyang timaan ng krus tungod sa milagro sa iyang kinabuhi. Nga gi-attribute niya sa mga Kristiyano kay kanang krus mao gyud ilang gihimong simbolo. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Unya karon pod atong balansihon po ni gahayo kay kanaagong timaan sa krus ato ning ipahinumdum pod sa atong mga kaubang Katoliko. Nga kanang mangurusta, buot ipasabot andam ta mo sunod sa mga lakang ni Kristo. Kanang mga lakang ni Kristo nga pagsakripisyo. Kita galing mga Kristiyano nga Katoliko wala gay tay pagsakripisyo kana nagpasabot nga dili ta matinud-anon sa atong pagka-Kristiyanong Katoliko. Kay kanang pagpangurus na to, buot pasabot andam ta magsakripisyo. Pananglit. Iniingon ang atong simbahan nga sakripisyo ta ha kung magplano tas pamilya dili gyud ta magkontrasepsyon. Kung sakripisyo gyud ni, no? Kana ra yung rhythm o kana bang sana abstinence o sakripisyo man na. Di man ta mo sakripisyo. Nga kanang pagsakripisyo kanang rhythm one way of cross na. Ya dili man ta kay gusto man tag sayon, di ba? O naigo ta, no? Wata kapasaran ng mensahe sa panguros. Kaya ang gitugot sa simbahan, kaya na may authority ang simbahan mo, kuha na mo alaw. Kanarang rhythm gi-alaw simbahan. Final arbiter good ang simbahan sa Mateo 18:17.
Kanang rhythm kay dunay pagsakripisyo kay adtugog ka sa kuan kontrasepsyon wala man toy sakripisyo, wala may mensahe sa krus ana. So mo na igo ta Katoliko, di ba? Naghantang maigo ana. Dayon maingon nga unsa pa mensahe sa krus, krus man na sakripisyo. Kanang di ta mag-adik-adik, ni adik-adik mo ta. Mensahe sa krus kung okay ra ta bisag magpobre ta, watay kwarta, di lang kita mangawat. Kanya kay mo ikapo man ta, di man ta magsakripisyo mo nang mangawat na lang ta, di ba? Inya ang gobyerno pod maigo usahay dili pod non tanan. Lisod man pagdakop atong mga kriminal pinaagig balaod, extrajudicial na lang ta aron sa yun. Na mo kuan gyud ta mo balibad gyud ta ang mensahe sa krus, di ba? Unya, pagtuon, ikaw estudyante pagtuon parang kuan kay dautan sala ng mangupya. Di gyud sa kuan. Di gyud magtuon, di gyud magsakripisyo. Kay na may magpakopya. Mao na atong mga sayopod Katoliko, may kita mutimaan, may kita manguros pero dili ta kabalo mosunod ana unsay mensahe anang panguros. Okay na, tabla na. Tamaan Katoliko, tamaan po dili Katoliko. Mo niya itong lamdag sa kahitasan. Wa ni lipod-lipod, no? Tamaan yun ang duha. Kay naman po yung mga Katolikong tamaan. Bisag ako, tamaan ko. Tamaan po ko, kay dili man po na ito ma-perfect good, no? Na yung mga tawag usahay na agilimingon nga imbitahon ta nga ali diri kuan Veritas kay Bible study ta diri. Mingon ko ayaw sa kay murag kuan busy pa. Maigo gihapon. Maigo. Kung kita tanan man, igo magyud aning mensahe sa panguros o krus. Kaya kinigo mensahe sa panguros mo, ginitimaan na itong mga Kristiyano. Sige tagka sala, ana. Kaya mayroon ta manguros, mayroon ta mutimaan, pero di ta kahibalo mo buhat, ana. Di ba? Mo trabaho anang mensahe sa krus. Tuwa naman tayo igong panahon, no, pag tinahod nga tigpaminaw. Para yun ta, ugma, gabi paghihapon ta, pero Domingo, alas 2:30 ta sa hapon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini ang inyong alagad, no, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, no, kauban sa atong mga igsuon sa technical side ni Luod o Tax Ilumba, na aday si J. Dripot, si manager. Okay, hangtod og mapuhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.